Tungod milanat og katuigan ug padayong pakyas ang training agency sa paghatag og certificate ug walay nahitabong graduation bisan kun nakabayad na ang mga trainee. Mao'y rason nga midangop sa Brigada Action Center ang mga gwardya kinsa ni paubos sa maong K9 handler training sa training agency isip dugang abilidad kanila. Ang mga reklamante nga nahinabi sa Brigada Action Center team nagkanayon nga kasagaran kanila nga mipaubos sa maong training nagtrabaho nga mga gwardya gikan sa nagkalain-laing kompanya o gikan sab sa laing mga rehiyon. Padayag sa reklamante, human sila nakabayad sa training, lakip na ang graduation. Gawas nga nasagmuyo sila nga walay gihatag nga uniform og ID, nga milanat na og katuigan human sa training, wala gihapon mahitabo ang graduation. Gani ilang nahibaw-an nagsigi gihapon og dawat og aplikante sa training ang maong training agency. Gusto sa reklamante nga mahatagan na sila og certificate aron dunay hustisya ang ilang training, lakip ang gibayad. Ang Brigada Action Center team misubay pa sa maong reklamo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.